Idol, asa mo abot ato 1,000 pesos on street food? So 280 pesos na kay 3 large puso, free soft drinks o unlimited lechon. So kung maski 5 ka kilo akong kwao na pulo, okay ra. Pwede ra kayo. Dami kayo kay grabe ka juicy sa yung lechon dul. Diri sa kadaugan sa Mactan, sa gwapa na syudad ni Lapu-Lapu City. Maghanap tag barato mga lamian, 10 pesos kimbap, ya 15 pesos ang mango maki. Grabe ka sulit oy. Mga unique ug wa pa na ilhan, mga overload ug mga makalilisang. Way baka the best chowpan ever. Di ni promotion, random ra ni ari. Perting lamia. Boss. Ug daghan pa mga lamian ng mga seafood, street food na gi-offer diri ni Lapu-Lapu City sa kadaugan sa Mactan. Ato tanawon kung maigo ba, magkuwang or manubra o napabatay pampliti pa uli kay mahal kay ang gas. Boy ito, 180 pesos, 60. Kuwang man, palibre na lang ta sa uban. Kuwang dun. Muna ito tanawon, tanawag yun sa last kung nahurot ba nato ni. Tumawang kuyugi ko ninyo sa ito 1,000 pesos challenge diri sa kadaugan sa Mactan sa Lapu-Lapu City. Tara, let's go! Dol, welcome to Lapu-Lapu City. Nata diri mismo sa kadaugan sa Mactan, sa Mactan Shrine, Mactan, Lapu-Lapu City. So nata diri karon, kaya ito'y celebrate ang kadaugan sa Mactan. Bali ang kadaugan sa Mactan dol, usanin ka celebration sa katong pagkadaog ni Lapu-Lapu over Magellan katong April 15, 21. Annual ni siya nga celebration. Pa-remember nato ang heroic act ni Lapu-Lapu ang katong nga Pinoy sinauna. Pero karon ang atong giapas diri ang ilang mga pagkaon, ang ilang food park. Hinaapo diri sa Mactan Shrine ilang food park nga puno ang mga pagkaon, street food, seafoods, mga lechon, unlimited lechon ug uban pa. Mao nato tanawon ni celebration unsay naa ning food park, unsa mga pagkaon na gina-offer nila every year. Ug syempre atong tanawon kung asa gid mo abot ato 1,000 pesos ani. So muna ato na ta sa atong first stop. Let's go. First stop sa atong food trip, syempre with abang, ari kita sa unlimited lechon. Nay unlimited lechon diri sa Mactan Shrine diri sa kadaugan sa Mactan. Syempre, celebrate ko na to atong winning sensation with lechon. So isa sa mga pinakanindot na celebration, ang dapat ning buhaton dapat na kay lechon. Di ni sina basta-basta, kay unlipod ni sila. Kay for only 280 pesos, makakaon ka og lechon. Ay dili ka na lechon. So 280 pesos na kay 3 large puso, free soft drinks o unlimited lechon. So mo ni ang lechon. So bossing 280 no? So kung maski 5 ka kilo akong kwao na pulo, okay ra. Pwede ra kayo. Mahurot man ako na po ka kilo. Pwede ra gyud kayo. Ito joke ra bitaw, oy grabe na sang. Grabe sumkuha ra ta diri. Pwede ako magbuot unsay ako kay anli man. Sir, wala mi. Nindot to. Oy mo ni nindot nga customer service. Sige daw sir, kuha daw ko usa ka busy kay sila kadaghan kay tao. Buka daw ko usa ka kuan sir. Unlechon na ribs. Ya, ayaw lang bukaga ang panit, kaya ra. Okay, kani mo ha. Oo, pwede ragtiyan dapit. Gamay lang kay nag-diet ra ba ko? Okay, maganahan. Char, nag-diet. Kuna, parang chop na siya. Dami kay grabe ka juicy sa yung lechon dul. So nana siya chop bits diri daan. Oh, lamian na oy. Sko. Kana dul isa ko ana. Ya pa chop. Usara ko ka ribs kay ga-diet ko. Napa ko'y kanon. Siyempre di ta magpalabi, kinapa man tay kaunon unya, di ba? So kuha ta ni atong siguro doon gud ang panit. Sige kana. Fire. Sus kahumok na ribs so. Na mo na ako ang order. Kasi dapat na kani eh. Ay kana okay na ni. Uy, okay na ayo na kapilab. Ayo na okay na. Panit na ako. Nindot kayo pero before kung tanong mo ko anli ba, pwede mo na pre-taste para may bawon ako lami ba kung gi-anli lechon ron. Ay salamat joke ra bitaw ha. Nato pre-taste na pugos. Cheers be. Ito gapon tulo. Uy, be. Ano lami mo panit sa lechon? Kung sa mo diri Brad. Nadong na mo na ako kaya dago giant unlimited lechon. Ganahan ko mo kaon sa crispy emperor. Giant Base na pa vlogger mo ba nga para nga tagaan mo pre-taste dili? Life hack. Life hack. Uy, nana to ah. So mo ni tanan sir. Okay. Nanay free soft drinks na. Na. Ay dula. Inani na imong lechon 3 puso plus free soft drinks.
Excited na ko. Let's go. No sharing. Pero sharing is caring, man. Sharing. Huwag yapon. Bahala, malugi sila. Sharing is laughing lang. Let's go. So na ang litson sa Totobangan, pasensya medyo saba na kayo, na yung music sa likod. O sige, sugdan na nato diri, natay litson diri, natay panit. Ilang panit is glazy, shiny panit. Napo na diri ang ribs, o siyempre ang undanon, dili ra puro tambok, Diyos ko. So atong tilawon. Hindi ka mukuha suka, dito na sila suka ha, pero ang atong gikuan karon is di sa tamang suka, hindi magpalabi. Kailangan na to be. Cheers. Thank you, Lord. Ay, may ilaliton mo din, ginazubog sila. Lasa kayo. Grabe ka aromatic. Daghan kayong flavor sa bombay, sa ahos, sa sibuyas. Humok po siya niya, pero ting juicy ha. Ilaw na ito yung ribs, be. Nakakindot, din siya over parat. The best. Naday free drinks ha? Naglahan ka? Karon itong tubuhaton, dugay-dugay na ko kabuhat ano yun? Idol Sushi. Una ko atag puso. Unod. Ana, sige gamay kadaghan na. Siyempre, butang na tuog. Ana, so mga di Idol Sushi. Imagine na natong gisawsaw. Natong gisawsaw eh. Cheers eh. Mang plastic? Di ta palabi, dagan pa yung mga pagkaon dali kung pwede suwayon ako tanan. Ato na po tayo sa isang food stop. Let's go! Kaya namin, di ako sunod. Doon next food stop na po nato diri naata diri sa Unlimited Tuslubua. 99 pesos ra na abay. With free po so grupo na. Barato na kayo ng 99. As in, yung banana tag 150, 120, 150, 180. Ilahan 99 only in Mactan Shrine ni Boy Negro. Pangitaan na siya. Dili ra po Tuslubua ang ilang baligya. Diyos ko, napoy pampainit sa imong loyo. Kanilahang makabungog. Nausa ni? Ano mo, sir? Sa pilam ni boss? 95 pesos ra ni? Doha na ka rice. Doon naka-rice? Yes, sir. Oh, sulit ano eh. Hindi natin ating bumbay. Sus, ganahan no tanan ko pero ako jud gapas isang inyo with unlimited Tuslubua. Pero kung individual tagpila man? 35 pesos ra pod napod sila adobo diri. O kani mo tanan jud ko ani unlimited Bombay? Yes. O unlimited Bombay timani na dol ha. Unlimited Bombay. So karon mo order ta og Tuslubua kay gimingaw na tag Tuslubua. Aron ma-bright po ta usahay, di ba maka-bright man Tuslubua? Siya? Maka-bright jud. Oh ba? Bantay ha. Sige daw. Order ko. So unsa may nasa Tuslubua nato kani? Mao ni siya ang puso, sir. Puso, pila ka buok? 5 ka buok. Free. Nga na unlimited ang buwa o ang mga lamas. So mo ni ang unod ay ang utok ni utok. Ang lamas na to is O ni, nga nandun yung chili. napon may chili. O sige, mukuha daw ko no miss. O sabi, salamat kay miss ha. Pre, lutuo ni. Added flavor na siya. Unlimited na, bahala na ka diha. O na. Kuli na pa na siya yung murag ka ng flavoring like munor. O ato na to, hantod maluto. Let's go. Kapit na dyan eh. So, mo. So ato na yung sugdan ng Tuslubua, be. 99 pesos, unlimited Tuslubua, be. Be. Not bad. Kalami. Sige pa. Ayan Tuslubua, dol. Overpowering siya sa yung chili sauce na unique flavor. More siya dul-dul sa Korean ng chili sauce, sagol. Wala siya garlicky, hindi ko siya parang uban Tuslubua nga. Medyo garlicky, soy saucy, salty nga side, may nakadaglabaw. Unique iya ha, pero why not? 99 pesos ha, pero tinang barato ha. Last bite na ni, proceed sa next stop. Let's go. Next stop sa itong food trip, isa sa mga pinakasulit na street food Korean foods sa Lapu-Lapu. Trending kayo sila sa una, naana diri sa kadaugan sa Mactan. For only 99 pesos, makatilaw na ka og authentic na Korean foods. Mo ni, ama ni. Nawa. Na siya diri. Unsay tawagan ni Busing? Tonkatsu, sir. Tonkatsu.
Mo ni siya ang serving. Mo ni 99 pesos. 99 sir. Ya kanin sa tawag ni. Pork ribs galbijin. Oh, Style sa more caldereta style sa Korean. Di siya kanding. Dili, sir. Pork. Oh, pork kani. Daktoritang chicken sir. Oh, okay. Kaldereta style sa Korea naman oh. Na manok kani is one mixed seafoods ng Korean. Atong bisilo sir na Best selling ninyo. pigeon sir. Wow, seafood Cajun na best selling. Tteokbokki, akong favorite. Okay sir. Kani, isa ni. Pork jiyok sir. Oo, pork joke ni. Ganahan si Kuan ni. Oh, 99. O kato dito. Yung chicken sir. Yang yung chicken, 2 pieces na, 99 pesos. Yes sir. Nasili kimbap diri, mango maki, tapila. Ano yung itong kimbap sir? Tag 10 sir. 10 pesos? Tag 15. Oh, grabe ka sulit. 10 pesos kimbap. Ya 15 pesos ang mango maki. Grabe ka sulit, oy. Dul, ganahan ko order dul, pero di ko ganahan mag-seafoods. Ganahan ko mo try sa ilahang... Kani, murag lami ni. Kani lang ako ah. Ano mo sir? Oo, kana lang ko ah. 99 pesos. Grabe ka sulitan. Grabe ka nindot aning kadaugan sa Mactan. Halos na ang mga lamian. Mga foods. So, muna to adol, giserve na. So, inani kadagan. Why vlogger ni ha? So na, oo, lami kayo. Oy, 99 pesos na. So, himuon ako 119 pesos. Pwede ko mag-ada ni. Ibutang lang dito. Uy sir sir. So, say pa ni. Sige daw. Ano yung 15 mo or 10? Kani ako tag 10. Duha ka buok. Sige, 1. Okay. 2. Alright. Mao ni pinakasulit. Uy, yun sa mani. Sauce. Okay, nice ka. Korean style yun. 119 pesos na ni Dol. Let's go. Dol, pahirapan. Grabe. May ganyan nakita ta og lingkuranan. So next stop sa itong food trip, mao ni ang 99 pesos nga Korean street foods. So ito nakuha is kanang pork something. Basta mo na. Atong tilawon. Uy, meaty, kimchi, saucy, na atanan, lamian. Let's go. Tilaw na to. Be. Ay, grabe ko lang yan. Hindi ka mo kailangan mo itong Korean restaurant. Naka-afford na ka for only 99 pesos. Na ano diri Diyos ko, tabang gabi ka. International class na pagkaon. Tanawa ka. Ganahan ko sa yung pork engagement. Ganahan ko sa yung sauce, Korean sauce. Perfect. Mao ni na ito ang regular na kimbap. 10 pesos? Asa ka? Cheers, be. Authentic Korean na pagkaon. Power. Ganahan ta kung kaon silang seafood. Dili sa karon kay natin atuon na mas solid pa na seafood sa next part. Pila na kakaroon ang gasto? Ano ni? Let's go proceed ta sa next food trip. Dol, next stop sa itong food trip. Grabe ka, idol ni nga food stall, tanawa. Pirting taasa sa pila. Taas kayong pila, grabe, Diyos ko. Kaya nga nung kinsa may sa di pilahan, ani, tanawa mga pagkaon diri sa mani. Nani, fried rice. White fried rice ni siya. Napod tayo diri bami. Oh, pili kayo na, bami. Napod sila aning dinuguan nga creamy. Napod tayo diri pochero. Oh, di ba? Lalit ang baka day, nang murag pochero. Oh, sige. Napod tayo kinapusan. Pusan ito, pork with broccoli. Pork steak with broccoli social. With rice. So 100 pesos with rice na. 100 pesos with rice na siya. So pili lang ka o plain rice o fried rice para sa imong palisan og pagkaon, 100 pesos na. Napo siya lechon paksiw o napo siya seseg. Diyos ko. So grabe ka ta sa linya dol. So mag-wait na ta mo linya sa ta sa likod. Let's go. Dami karon sa Mactan. Obo sa life. Okay, so naana diri atong pagkaon. Ako gikuha sila is ang pork steak. Unique man good kay pork steak with broccoli. Di ba? Panagsara na. So natay broccoli diri. Nate pork, tanaw mo, tama niyo. Oh, di ba? Ay, dami. Pang restaurant level. Napa fried rice niya dili. Kuha ta gamay. Ngi. Way bakak. Lami ang ilahang pork steak with broccoli. Basically, mura siya catering style. Pwede mo, I think, wako na sa'yo, pwede sila magpa-cater. Lami man nila, lasado kayo, ang pork steak, perting humuka, savory siya, nakatamtaman na ang lasa. Mura siya good pang catering, promise. About na tanan, 100 pesos siya. Ata ka. Unsa pa kayo na dito? Tara, proceed ka sa next food trip. Let's go. Lami. Next stop sa itong food trip, syempre, i-cleanse na ito palit. Kaya grabe nagsagol yung mga miskyon sang kauilihan, kaparatan, katamisan sa itong baba. Refreshment nga solid kayo. Kanina saan na siya? O, chalulot.
Fruit mix, nagpila mo sa niya te. 49, 79 ug 99, grabe ka barato. Natay buko juice dire. Natay pineapple. Uy, bagay ning cucumber. Sa mga cute cucumber. Tapos na po dire, dragon fruits. Calamansi, panghili sa mga katabaan sa imutian. Blue lemonade, blue cucumber, blue lemonade. Orange lemonade. Melon lemonade o syempre red lemonade. Iced tea lemon. O sumunod itong tilawon para akong ganahan o intriga para ma-cleanse itong palate is ganahan ko itong chalulot. Kuha di ako isa ka mixed fruits mix te. Salamat kayo ato suwayon tanaw na to. Isang buo 49 pesos. Na ako'y kauban diri idol kayo. Migo ni Just King, pero sige di mo pangalan gudol. Ako si Lawrence. Lawrence, mga Lawrence karon mga butan. Nauna. Actually lakaw-lakaw sa likod ako siya gisugo. Mao na niya 49 pesos? Grabe dul, daghan na kayo in fairness oh. 49 pesos inani nakadaghan, gibutangan siya condense sa tunga. Mao na ni 49 pesos. Tanawa close up pa na to dul. Grabe, abunda kay sa fruits. Ang sugar, ang milk, grabe niya ka creamy, grabe niya ka for sure chewy na siya mangga, na siya gulaman, saging, mga labing, ay, mga labing pwede ni siya. Tilaw na grapes mo dani. Grabe. Wala ni gamit, ato na yan naon. Ay, kalami, nakidlap ako pananaw. Surprisingly, din siya inana katamis, no? Ang yan is milky, creamy, dagan kayo nagsagol ng mga flavors good sa gulaman, melon, sa grapes. O siyempre texture niya dul, lami kaya saging. Ding babaw saging. Idol ni pangbalanse sa imong palate para ma-replenish o ma-balanse o ma-refresh imong para ma-refresh imong palate, imong baba. Kaya napatay sa gula ng mga oil o patis sa tababa. Lami. Salamat. Pila na kato ang nagasto, tanawa. Para let's go na po sa lain food stop. Let's go. Next stop sa tong food trip, grabe ka solid ni sa Silugan sa Upaw. Idol kay ila presentation. Live cooking sa fried rice, live cooking sa sisig. Two types of sisig. Sisig nga normal, sisig na dili normal. Extraordinary. Kay lechon kawali sisig daw kuno ni siya. Ikuha ko na sayop. Bagnet day, bagnet sisig ang naa nila diri karon. Pakita na ko sa inyo ha. Isa pa nakasolid na ni tanawa. Na siya special. Bam ibay. Naong palang daan na, Diyos ko. Kani mo nilang fried rice. So si tawag ganin nga fried rice, sir? Chowpan fried rice, sir. Chowpan fried rice? Yes, sir. Grabe ka sulit. Tagpila man eh. 49 pesos, sir, sa ka-serving. 49 pesos lang katungkuan? Yes, sir. So kanitanan kaning nga serving unsa man eh? This is 129, sir. 129 pesos na ning sisig. Yes, sir. Bagnet sisig, sir. So natay diri sisig na normal ang giingon sa imo ha. Napo dito ang bagnet sisig. So pili lang ka naa na kay for 129 pesos. Naa na kay pork sisig with chowpan fried rice or bagnet sisig with chowpan fried rice. Pero sir, pwede ko order sa bagnet sisig para social. Sige, kanindot ani oy. Mo nagibutangan niya bagnet bang. So wali vlogger na inana na siya kadaghan. Ayaw, dili na pwede. Unfair. No, tanawa, masugon niya sila oh. Ayaw, may vlogger. Kani nagibutangan dayon na siya og kuan. Sorry. Butang na fried rice, daghan na lang nabitaw sila kadungog. Salamat kayo, 129 pesos na ni, grabe ka solid. Mga ako natahanap ng pwesto, pitig, daghan nagtao, let's go. Okay, muna na ito stop. Sugdan na nato ni Chowpan, unaw na to ni ilang bagnet, grabe ka solid good. Na siya mayonnaise. To na ko bay, grabe ka humot dol. Oy bakak bay. Dol gabi alam eh. Oily, savory, crispy, chunky, spicy gamay. Alam ba? Nakagana sa sisig ba? Oily. Ambot nga no. Di siya siyang ilingig. Tungkol sa savoriness, bitaw niya. Smokiness na hapon. Combination sa niya sa tambok, sa panit. Inig-ingkit niyo mo. Diyos ko, nundot kayo feeling. Kanina dito yung chowpan. First time kumakaon o sisig na na chowpan. Di ba kasagaran chowpan sa chowking? Kanina with sisig na. Cheers. Grabe, the best chowpan ako ng Tilawan, promise. Oy, may kayo. Buat tilawa. Ano? Tuwan tinod, lamay. Lamian mo, idol. Ay, ang gani. So tilawa, cameraman.
Ay, kalamin ni mo idol. Dil. Dahil mo kitinawan siya. Grabe no, lami no. Oh, di ba ako ng bagak. Kanin patilaw sad. Tilaw na tumi. Katinilaway naman na. Pinaasa. Boss. Ayun, boss. Boss, ano talo, boss? Tantado. Dagana naglaway yan eh. Guys, kita ko na idol guys. Kita ko na Wait. idol. Kuya Bakak, the best chowpan ever. Na sa silugan ni Upaw. Di ni promotion, random rin nangyari. Perting lamia. Boss, pugna ko, boss. Pugna ko. Boss. Mana. Dapat ka just kidding. There one verse ka. Ang dago na nato ni. Pwede na po tayo sa next food trip. Let's go. Let's go. Dol, last stop sa tong food trip, Dol. Daghan pa dyan kayo mga pagkaon diri sa kadaugan sa Mactan. Na sila seafoods as much as I wanted to. Ganahan dyan kong seafoods pero I think kasi ma-compromise ang ato ang savings. Pero lamig dyan kayo mga seafoods diri, ihaw-ihaw, sugba, mga sabaw. Pero ako na danig yun, karon sa tong last stop nata diri, tanawa gud. Nata scallops diha. So 15 ka scallops, 100 pesos na. Sa kilid niya, pwede ka, nasa pater. Kaning pater niya is natay tag 80 pesos na anak kanindot ni pater isa ni sa mga pinakasikat nga pater diri sa Cebu kay nasa klase-klaseng pater, beef, chicken, tuna, crab, chicken, dagan kay varieties na for only I think 80 pesos. Sulit na 80 pesos. Umorder tag usa ka scallops, kung small 20 ka buok, so kani large man so 15 ka buok. Mao ni ang rice is basically murag Java rice or yellow rice. Unlimited palapa. Ang palapa idol is isa ka condiment na siya nga spicy sa mga taga brothers nato na Muslim. Mao ni ang crab meat. Wow, grabe kalami ana oy. Kinana ka bunda, miss. Unlimited palapa. Mao ni mag-add spice sa to ang pater. O mao ni atong ultimate crab meat goodness na. O syempre naa na to ang scallops dito. Gi-prepare na po itong scallops. 15 pieces. Oh, mo na itong scallops do, building nindota sa scallops do. Diyos ko, kagwapa. Gwapa kayo. Kani po, tanaw na to ni. So, mo na ni, ang ato ang scallops sila do. Tilaw na to, Diyos ko. Kahumot to, nakuhumot. Mo na ganahan na humot pirmi. Grabe ka idol sa scallops do. Grabe o creamy. Grabe ka buttery. Ngayon. Uy, salamat sir, salamat. Dagan po kayo mga idol rin na wala man tayo review. Mukbang naman ta. Grabe ka buttery, creamy. Wala kay seafooding nga flavor. Anak kanindot ani perting kremiha. Bagay ni sa ato ang pater. So atong buhaton ko atag pater. So mo ni pater nato. Atong buhaton is ato siyang i-ana be. Para mo lami. Ultimate scallops pater combination. Cheers. Ultimate scallops experience. Kalami ba? Grabe. Iyang crab ba? Mura na siya kanang fermented crab. Mura siya bagoong nahapit. Pero salty seafood is bagay ko sa dapat sa rice. Parisa na ito og palapa. Muna yung palapa. Kaon ta. Cheers. Amen ko yung patir. Daman ni mo turmeric sa rice. Ayang crab meat. Itin bunda siya sa kapag crab meat. Dagan kayo siya meat. Sulit rin siya sa 80 pesos. Siyempre bagay siya sa imuhang scallops ba yan? Dagan yung mga pagkaon dito ba? Dagan kayo pagkaon dito kadaugan sa Mactan. Diyos ko. Og dol maura to ato ang food trip karong gabi na grabe busog kay ko, promise ha, busog jud kay ko. Dili na tumato ang tanan sa kabusog kay abi pa lang gluttony. So di siya ta magpalabi kay nag-diet po ta. Natay goal sa tong body karong summer, beach body. Wag gyapon di gyapon ka control. Dol grabe ka overwhelming diri sa kadaugan sa Mactan sa ilang food park. Dagan kay mga pagkaon, seafoods, lechon, mga healthy refreshments. O guban pa perting dagana. So di na tumatlan tanan. So tato tanawon kung unsay natabo sa to 1,000 pesos, pila ba tanan tanawang editor diri? Oh, grabe! Grabe gud. Inanto kadaghan, mao na ni imo na gasto. Solid kay dire, pampamilya, pambarkada, panguya-buya, pang date-date, nasa akong likod nag-date-date. Okay kay sila.
So dol, ari na mo diri sa Kadaugan sa Mactan. Kay tama na ni sila May 1. 40 days na ni sila diri. So kajutra ang ilang exposure. So samtang naa pa sila diri, arian na sila diri. Kung kinsa taga-Lapu-Lapu diha, please comment down below be. Kinsa taga-Lapu-Lapu ug nakari na. O katong ganahan mo ari unsay kahain yung gusto suwayan sa akong gipangadto be, comment daw. Ah, kaidula gud. O sige, maura gito tatanan. O kung ganahan ka sa akong video, please subscribe to my YouTube channel. Kaya na kanta, makapiright yata. Ayaw kalimut subscribe. Kung ganahan mo makita 1,000 peso challenge sa tulo, napunta diri, tanawan, nindot ni. O syempre napunta lamian na bagong upload na diri. Sige, salamat kayo. Ngita sa kong CR, bye. Nay CR diri dol? Wala. Wala CR? Ah, dito? Safe ra, safe. Safe ra.